Mga brothers and sisters, maayong gabi natong tanan. Kini nga kagabihon, mao na yung first video nato humantami undang og pipila ka mga tuig diya sa atong pag upload sa atong YouTube channel tungod kay daghan kay tag mga copyright gumikan sa mga karaoke question songs nga atong gi-upload mo nang nakadesisyon ko instead nga or biyaan nato ang atong channel atong ipadayon pinaagi sa pagdahatag og mga pagdasig, mga paghatag og mga pagtulunan about sa atong pagtuo. Unya naga-upload pud ta og mga shorts bahin sa akong kinabuhi, sa akong pamilya matag adlaw tungod kay bisan nangalagad tas Ginoo do naman pud tay real life gyud, do naman tay kinabuhi. So makita ninyo na maging honest lang tas life nato inaaning kapobre di nato kaulaw. Pero ang atong mga long video maga-focus gyud ta diha sa mga pagtulunan. Mao nang niining kagabihon gusto na akong isgutan ang kanang usa ka realidad ba kanang gikapoy na ka pero nagampo pagihapon. Mangutana ba, kapoy na ka pero nagaampo pagihapon. So kanang gibati nimong kalaay ang kakapoy da murag kaundangon na ka pero pabilin gihapon ka nagaampo tungod kay wa ka mawad-is paglaom. So hisgutan ako ning usa ka tinuod nga pangutana, na kay faith pero kapoy na ka. Na kay pagtuo pero gikapoy na ka. Wala ka muundang pero gikapoy na ka. Gilaay na ka. Wala pa ni undang pero gusto nang muundang. Mga igsoon ang kinabuhi atong hinumduman nga dili gid perpekto. Bisan lig-on ang atong pagtuo. Doon na kay mga challenges nga masugatan nato. So kining mga challenges mo ni magpalig-on nato sa atong kinabuhi. Ang faith mga igsoon dili magpasabot nga walay problema. Kung nagtuo ka sa Ginoo, kauban gina diha ang problema. Kay kining kalibutan na dili gid ni makahigalaon sa ato ang mga anak sa Ginoo sa mga sumusunod ni Jesus. Kay si Jesus mismo nagpasidaan gid siya sa Mateo 16:24 nga kung gusto ka mahimong akong tinun-an, kalimtiang imong kaugalingon unya pasana ang imong cross adlaw-adlaw og pagkahuman sunod ka nako. So mo na iyang gingon. So naagi mga pagsulay atong kinabuhi. Bisan tuod natay pagtuo pero wala magpasabot nga wala nay problema. Doon nagi mga problemang moabot mo na nga sa kadaghan og kataas nga kasinatian nga atong nasinati na sulayan diha sa atong pag-alagad sa Ginoo for how many years. Mo nang makaingon ta tinuod yun pero nganong nagpabilin tang buhi tungod kay ang Dios naguban nato. Mao gid ang iyahang pasalig nga siya naguban sa ato. Si Apostol Pablo bisan tuod og grabe ang pagpasakit, gipriso, unya dili basta-basta nga pagkapriso tungod kay gihiktan ang tiil og kamot no, gipusasan. Gihasol pero maingon siya, praise on every side but not crushed. Grabe nga pagtuo, mga igsoon, no? Kasagaran sa atong struggle sa kinabuhi, kanang nagalagad ta, kay usahay, murag, walay nakakita ba? Walay nakakita sa atong paningkamot, sa atong mga sakripisyo, murag walay bunga, usahay, imbis nga daygon ta, or siguro natural mga tao, no? Nga, nagkinahanglan tag mga recognition pod, mga pagdaot hinuon og paglibak ang atong mga angkon na pinakalisod mga igsoon unya usahay walay makasabot nato nganong ingon ani ta nganong padayon gihapon ta usahay diha pa sa atong pamilya mismo mo na pero atong hunahon nga bisag walay nakasabot nato mga igsoon ang Dios nakakita sa tinuod natong gibati. So kung doon na may
mga panahon nga murag wa nay nisabot nimo, wala nay kumbaga no one understand you. There is God, no? Naa si Jesus nagpabilin nga makailas sa imuha, no? So naagin ng mga struggle. So si Jesus mismo sa Getsemani, sa diyang miampo siya, mingon siya, Father, it is possible, if it is possible, let this cup pass from me, no? Kung mahimo, ipalabay lang ning kupa o sa pag-antos, bisan siya mismo mga igsoon, nag-struggle siya, naghilak, nagampo, naglisod. Tungod kayong pagtuo, faith is trusting God. Pagsalig sa iya, bisan nugusay, mura na og wala na paglaom. Kana bang out of reach, no? Out of, kung sa'y tawag ani, out of control na siya. Pero, dili kita malimot nga ang Dios nagtuyo nining tanan alang sa atong kabulahanan. So mo nang pinaka nindot nga pinaka-nindot nga nahitabo sa atong kinabuhi nga bisan og doon tay mga struggle, doon tay mga pag-antos, maghilak, pero padayon ta kay ang Dios naguban sa tuwa. So atong hunahon nga wala ta mag-inusara nga atong hinumduman nga sa atong kaugalingon kini nga mga struggle, mga pag-antos nga atong nagian dili ni siya permanente. No, bisan kapoy na panagingon padayon ta, no? Padayon ta kay ngano man ang Dios lagi nag-uban sa ato. So dili ta angay mag-uol tungod kay ang Dios nagpasalig nga mag-uban siya sa ato. So bisan kapoy na ta sa atong pagpadayon, mao nang ingon padayon lang kita sa atong mga testimony diya sa Ginoo, wala ta niya pasagdi. So mga igsoon, kung niabot ka ni nga punto sa video, so nakapadasig sa imo ni, gihangyo ta ka nga kung mahimo i-type sa comment section padayon ko. Ugo niya kung dili lain sa imo, paki-subscribe na po o paki-like. Ya pakipasa sa atong video sa imong mga nailhan nga higala nga medyo gikapoy na po sa pagpangalagad. So, balik ko na ko, kini si Brother Elmer, nagasulay lang yun og tuktok sa atong mga kasing-kasing. Anining katapusang mga adlaw, bisan sa inani lang nga pamaagi, tungod sa atong kabisi, makaministeryo ta sa mga tao na nagkinahanglan og pagdasig. Kana lang, to God be all the glory, dalaygon kaayo ang Dios, ug siya magapanalangin kanato sa kanunay, mag-ayo sa atong mga balatian, ug maghatag bugti sa tanan natong mga paghahago. God bless everyone. Hangtod sa sunod video. Dalaygon ng Dios.